buntag kanatong tanan. Unsa man ka importante kanato ang kasabutan. Kana ba adunay bili kanato? Kana ba gihatagan natog bili? Kana ba naghatag kanato kanunay o pagpahibalo nga aduna kitay gihimo nga kasabutan? Karon sa atong unang pagbasa, adunay kasabutan nga gihimo si Hesus ug ang atong Ginoo. Ug ang kasabutan nga sila maghatag sa ilang, no, maghatag sa ilang mga pag-ampo ug importansya sa atong Ginoo. Ug malipayon si Hesus hangtod nga siya namatay tungod kay ang kasabutan nga iyang nahimo, nga ilang nahimo isip o sa kalungsod sa Israel, nagahatag kanila og inspirasyon, nagahatag kanunay kanila og agianan, og nagahatag kanila og lamdag nga adunay Dios nga gihimuan nila og kasabutan. Mga igsoon, usahay sa kinabuhi nato kung anaa kita, aduna kitay mga giagian, sakit, mga kasubo sa buhay, daghang kaayo tag i-offer sa Ginoo. Lord, kung himuon ko nimo niini, maningkamot gyud ko, Lord, nga aduna ko'y kasabutan sa imo. Lord, mudaog gani ko sa sweepstakes, muhatag gyud ko sa mga kabos. Lord, makaalarga gani ang akong anak sa abroad, maningkamot yun ko, Lord, og mo promise ko sa imo nga muhatag yun ko para sa imo. Apan adunay uban ka nato, kung ila na ganing makuha ang ilang gusto, ang ilang kasabutan sa Ginoo, ilang nakalimtan. Sa tinuod lang kung aduna kitay mga kayugot sa atong kasing-kasing, tungod ni ana, ang dahilan ni ana, kita nagkulang sa paghatag o bili sa atong kasabutan sa Dios. Mayong ka Dios, Lord, hatagi in taon kong kalinaw sa akong kasing-kasing. Unya, maingon man ang atong Ginoo, pasayloan na ng mga tao nga nagkasala sa imo. Sige, tagpangayo sa Ginoo, o kalinaw sa atong kasing-kasing. O niya, maingon ang Ginoo, pasayloan na na sila. Aron di na kamabugatan. Kita di paghihapon mo surrender, anaa paghihapon sa atong kasing-kasing, ang kayugot sa atong mga igsoon. So di kita malipayon. Tungod kay ang Ginoo, ang iyang gusto kung kita maghimog kasabutan kaniya, ang kasabutan nga gusto niya, kana bang gawas nun kita? Tungod kay ang tao nga adunay kayugot pirmi sa iyang kasing-kasing, dili man siya gawas nun. Hangtod nga wala kana-kanato, diha pa lamang kita mahimong gawas nun. Ang mga butang o mga pagbati nga dili iya sa Ginoo, dili makahimo kanato nga gawas nun. Pero kung ang atong pagbati iya sa Ginoo, pagpasaylo, paghigugma, kita mamahimo nga gawas nun. Nga susama sa mga bata nga iyang giingon karon, iyang gitapion ang iyang kamot sa mga bata. Tungod kay ang mga bata, dili mana magtago o grudges sa ilang kasing-kasing. Ang mga bata, dili mana sila maghimo og mga butang nga diin ang ilang kasing-kasing puno sa kasuko. Bisan pagkasab-an na sa usakinahan, pagkahuman nga sa kasab-an, muhilak ra na. Pagkahuman ni ana, mugagos paghihapon na sa iyang ginikanan. Ang ang mga bata, dili mahimo. Dili sila naghimog mga kasuko nga itago sa ilang kasing-kasing. But rather, they want to be free. And they are the best examples if we want ourselves to be free. Amen.